Hingpit na nga gipa sa kaanog kasong alarm and scandal, resistance and disobedience to person in authority ug malicious mischief ang 33 anyos nga lalaki. Kinsa nang hagad matod pa og sumbagay ug nagpasirit og gasolina sa usa ka gas station sa may Poblacion Ward 2, lungsod sa Minglanilla. Ang maong lalaki gikatahong hubog og nagmaoy diin base sa kuha sa CCTV sa maong gasolinahan. Nangilog kini sa fuel hose dayong nipasirit sa gasolina. Human ni kuha og botilya. Hinungdan nga nakapaalarma sa mga empleyado sa maong gasolinahan. Hinungdan nga nitawag dayon sila og tabang sa kapulisan. Gani sa dihang niabot kini sa gasolinahan, nanghagad matod pa kinig sumbagay ug atol sa pagresponde sa kapulisan. Nisuway na pud kini og sukol hinungdan nga gipusasan kini ug gidala sa buhatan sa kapulisan. Kahinumduman nga maong lalaki na ilhan nga si Mamerto Reyes Pandola III, 33 anyos ug residente sa barangay Poblacion 1, lungsod sa Minglanilla. In the heart of changing lives, kini si Brigada Sheila Altobar sa 90.7 Brigada News of FM Cebu, the Music and News Authority.